Mipahimangno ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa publiko nga likayan una ang pagkaon ug mga kinhason gikan sa kadagatan sa Bais Bay tungod sa red tide toxin. Ang report ni Orchids Lapingkaw. Sa advisory nga gipagawa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ilang gipaibaw ang publiko nga positibo sa red tide toxin ang mga kinason nga nakuha gikan sa South ug North Bais Bay. Tungod niini, kasamtangan unang gidid-an ang mga mananagat nga manginhas ug mamaligya og pagkaon sa bisan unsang matang sa kinason tungod sa red tide toxin nga nakit-an sa kinason. Mahimo ra hinuong kanon ang bisan unsang matang sa isda, lambay, pasayan o guban pagawa sa kinason ug uyap. Apan paymangno sa BIFAR, kinahanglan nga kuhaon sa tinay ug hasang ang mga isda. Tarungon og hugas ug lutuon og tarong sa kayo sa dili pa kanon. Matud ni Barbara De Sales, ang information officer sa BIFAR, nga migawa sa binuwan nilang sampling nga nagpositibo sa paralytic shellfish toxin ang mga kinason sa Bais Bay. Sa pagkakaron, padayon ang sinima ng sampling sa mga kinason sa lugar aron nga masiguro kung luwas ba kining kanon sa mga mulupyo ug mga mananagat sa dakbayan. They found out nga positive. So, ipasend nila dito sa central office for another test. And then, pagtanaw dito kay more than man sa kuan ang North and South Bais Bay, kay ang kung mulapas ka sa 60 microgram katong quantity bitaw nga ilahang giingon nga kanang level bitong ma-tolerate. Then, kuan na jud na siya. It's alarming na ba? Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.